Kung gisultian si Bay Ramon mga idol, nga dili madudlan og bala kung posilon. Nay anting-anting tiguang bay. Ya. Interview sa taga kuan kining news ba? Oh. Ingnan siya bay nga. Interesado na kay si Bay Ramon sa mga istorya mga idol. Tay, para asa man ang imuhang kining kwintas tay sa anting-anting ni? Oh. Anting-anting bay tinuod. Naa pa din natin tinuod ang anting-anting bay. La, na, ay, pero dili na kasote kung tinuod ka ng antingan. Naa ko ni anting-anting. Antingan ba, sama sa kadambulan. Dili lang ngayon tabi. Kaya may bawal ka. Unuhol man ka. Mao gani. Pero giingnan siya bay. Ito, sikreto lang. Oh tinuod. Pero dili sila kibaw. Nga sila, dili kikikuha. Oh, giingnan siya nga to nga kuan sa ay sa ako lay nakahimo ani ma'am anting-anting ma'am nga dili ka madutlan. Oh. Dili ko ka madutlag bala. Magrabihan kung duta ni anting-anting ano. Sus kay ni ana man siya bay. Dili ka madutlag bala ni ma'am kung di ka maigo. Nilingi untaw ng dagway ni Bay Ramon mga idol. Boy, may request TV, nadana sa ni si Bay Ramon sa imong storyboard. Masag na lang kukuing ko piso, tagsara man sa kay ko mamutbot. Dadaw siya bay nga. Kini mo nga kini ko ni anting-anting ko no. Grabe ko no ni dili ko ka madutlan ani. Basta dili lang maigo. Nahimuot na nag-ahat si Bay Ramon mga idol. Wala gyapon siya mahimo kung masuko kay sakto pa man kog ngipon. Nahadlok ra pud ni siyang akong paakon. Interview